karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Matagsaw sa adlaw. Concern man ko dong Ken, pero dili ko makahimo sa pagpanghilabot ni Ayesa. Labi na nga ang imong maguwang ang nagdani, Pulos na lang pagbuot ni Kuya Hans ang matuman. Dong Ken. Nang, palayo mo din si Ayesa ng ason. Ipalayo si Ayesa kang Kuya Hans samtang dili pa uwahi ang tanan. Unsa? Sukad sa akong pagkabata. Wa na lang ko'y laing madungog gawa sa mga sugo ang kinanglan sundon ako si Kuya Hans. Nga si Kuya Hans ang husto. Si Kuya Hans ang tingog ining baya. Dong Ken. Hapit ako mabungon ng maong istorya lang. Nga manghod lang ko ug mas nahibaw si Kuya Hans kung unsay angay na ako. Mao ka ang gusto sa akong inahan. Nga magpaubos ko sa akong maguwang. Dong Ken. Unsa man ang imong gipabuhagay diha, uy. Bata pa ko nga sunod sa gusto ni Kuya Hans. Siya ang nagkontrolar sa akong kinabuhi. Magbuot kung unsali akong duwaan o unsay dili. Kung kinsang babae nga akong amigahon o dili. O karon, kung kinsang akong pakaslan. Uy, Dong Ken, kalma lang. Gikapay na ko ng ason. Gikapay na ko sa pagsigig hangad ni Kuya Hans. Bisan na ibaw ako nga gipahimuslan niya ang gahong nga gihatag sa akong inahan niya. Hangtod nga akong inahan. Si Kuya Hans ang pirming paboran. Bisan ko maghila ko kay ilugan ko sa duwaan ni Kuya Hans, pero si Kuya Hans paghihapon ang gusto. Ug ako, kinahanglan mong paubos ug mosabot ni Kuya Hans. Ako ang muhatag sa akong duwaan ni Kuya Hans. Ako na pirmi. Ako. Dong, may problema ba ka mo si Sir Hans, Dong Ken? Sorry na kasun. Gipahungaw lang ako ang akong pati. Okay ra dong. Okay ra dong Ken. Kay ako, inahan masag ko. Andam ko maminaw. Pero awa noong ko anang problema ha kay usara may akong anak god si Ayesa raman. Sige dong, sige. Okay ra gyud ko nga magpahungaw ka nako sa imong mga kahiubos dong Ken. Okay na ko lang. Ayaw lang pagtukol sa imong maguwang dong. Ako na naggibuhat ng ason. Baon na ang resulta sa pagsulod ako sa gusto ni Kuya Hans o ni Ayesa. Wala may napagpuyo. Ay, pastilan. Doon na sabi ni problema ang managsuon. Magkaripal sa piyain ni sila. Mayroong adlaw diha, Marta. Ay, Samuel. Uy, ikaw di ay na. Ako yung taon. Uy, may kauban ka man laki. Maayong adlaw diha, manang. Siya di ay si Ayesa. Ayesa, mauni ang iyaan ni Kara. Uy, maayong adlaw diha, Inday. Uy, hala. Kadagang ko payaba sa kilid. Ay, ganahan ka. Sige, pakuha. Onya na lang, nang. Ay, kitsa man siyang bata, Samuel. Iboning apo. Kauban ni Hans. Ay naaman si Hans sa ibabaw. Kauban ka ni Hans? Ay, nipulihan na din niya Skara? Kadali bang nakailis og uyab ni Hans? Manang, kuan. Ay, misa at siya nga dili niya ilisya na nga kung pag-umangkon ba ya? Ay, Marta, dili siya na hustong imo. Kinahanglan mo padayon sa unahan si Hans. Mao tingali nga na disgrasya sila si Hans ug si Kara. Tungod tingali ni mo, Inday. Nag-away tingali sila tungod ni mo. Maong nabangga sila. Ha? Naku sa ako! Nabaga si
sila kay milabang ko. Ang saon ba din ako? Kara! Tama mo! Ginawa ko. Kara! No! Kara! Ayaw-piyo ang ibang mga mata! Ayon siya man. Uyabong daan si Hans. Dili nang oy. Uwa may relasyon si Hans. Sir Hans. Ang tinuod, katabang ko ni Sir Hans. Ugi akong gidadi ni Aaron, doon ay makatiman siyang pagkaon. Ay, abi nga kung uyab ka niya. Dili mi uyablo. Dili ni mahimong ilisan siyang kasing-kasing si Kara. Hangtod karon, si Kara paghihapon ang gimahal ni Hans na. Oh, Ayaw paghunahon nagbati nako nang patay ng imong pag-umangkon sa dihang nahimo kong katabang nila managsuon. Ay, siya. Mao na ang tinuod lo. Ang una na kong agawon, mao si Sir Kent. Dayon, nahimo na ko nilang katabang kay nagtipo naman sila sa usa ka bahay. Sige, dihaon na mo. ay ayaw una. Nang? Ipasaylo ako nga. Ingon ni Ado nga akong nasulti. Uy, sa payanang. Lo, mabalik na lang ko sa bahay. Ay kinahan magkahakag bayabas. Ay paguha na lang. Ha? Ay, pasayloain taon ko nga miinit ang akong pagkabati na ko nga uyab ka ni Hans. Nakasabot na ko, ma'am. Ay, Ate Marta na lang. Ay, sige na. Panguha mo bayabas. Alin na sa kamatog sa rooftop, Kent? Oh, Ano dili mo ka matug dito sa tong kwarto? mas ganahan ko din eh. Oh, ano na lang sa ko din eh. Ayaw, Kent, magdus ka. Dili ko gusto nga mahasol ka. gusto kong mahasol ni mo. Please, Claire. Pasag bilang una ko nga matuog ko din eh. Naglikay ka na ko ansa no? Dili ka gusto nga magkatapad ta no? Sabta lang una ko. Si Ayesa paghihapon ang gusto mong ikauban unsa? Claire, dili na maglalis. Anhi ko matuog, period. Tubag ka ko. Si Ayesa paghihapon ang naas imong nauna. Mahimo bag dili na ta mag-iskot niya. Minyo na ko. Mo giliti man iket. Minyo na ta. Ug kung masakpan ta kani mo si Ayesa, bisan mag-kiss lang mo, ipapriso tagid mo. Magsugod naman sa ta. Makalagot mo ka? Ikaw ang nagsugod. Tungod kay dili ka matug sa tong kwarto. Nagtugan dili ko sakitan sa imong gibuhat. Sakitan ko Kent, oy. Claire, masakitan lang ka kung adto ko matuog. Busa dawat na lang nga anhi ko din sa rooftop. Ug adto ka rito sa kwarto. Puiset! Sorry, Claire. Sorry jud kayo. Pero dili yun mawa sa una-huna si Ayesa. Ni anang imong kape, Sir Hans? Saan sa nagdrabahan ni mo? Ngano nag-share naman sa kanako? Ha? Kay amo man tika. Kahian ni mag-usa? Di ba nagsabot na matanga? Nasayod na sila ang katabang na ko nimo. O kisa man nagsulti ana, ha? Si Kent? Nanawag ba siya ni Lolo? Ako ang may booking sa akong kaugalingon. O ka na man ka ng gibuhat? Naawaw ka nga, uyab ang pagtanaw sa mga tao na to? Dili ko mahimo mamakak sa iyaan ni Kara. Miabot ka dito sa bayan nila sa ubos? Oh, sa di mo suroy ni mo. Maabot ko nagkabayan. Nagkahimamat mi. Og, mura siya og nalain pagkahibaw niya nga. Uyab ko nung hayta. Oh. Nagtuo siya. Nga ako ang nakaingon nga, nabangga mo si Kara. Kaya ikaw man bitaw? Lahi iyang pagtuo. Nagtuo siya nga uyab ta. Mao nga naglalis mo si Kara, ug mao na bangga mo. Oh. Mao nga, misulti na lang ko niya tinuod. Mas ganahan sad ko ani nga, wa na ko'y takuban. Kay makalihok na ko sa kong pagkaayesa. Dili na ko magpahinihin bisan way angay. Og niya pa, gusto na ko mo pauli sa syudad. Di na tama mauli. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN.
Daghang salamat!